Mga Buhat Kapitulo 16. Nipadayon si Pablo sa pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. Didto may nagpuyo nga usa ka tinun-an nga ginganlag Timoteo. Ang iyang inahan usa ka magtotoo nga Hudiyo apan ang iyang amahan Griego. Gidayeg si Timoteo sa tanang kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyogon kaniya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudiyo nga nagpuyo dito nahibalo man nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtotoo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga kadaguan sa iglesia dito sa Jerusalem. Ug gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa, ang mga iglesia naglig-on sa pagtuo ug nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Kunya, milatas sila sa kayutaan sa Phrygia ug sa Galacia apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe dito sa lalawigan sa Asia. Pag-abot nila sa utlanan sa Mysia, muadto unta sila sa lalawigan sa Bithynia apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa, milatas sila sa Misia ug mipadayon ngadto sa Troas. Niadtong gabi-una, pinaagi sa panan-awon, nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagpindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, "Dali nga ri sa Macedonia ug tabangi kami." Human gayud sa panan-awon ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo sa pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Busa, mibiya kami sa Troas sakay sa linayagang sakayan ug midiretso sa Samothracia ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa distrito sa Macedonia nga kolonya usab sa Roma. Nagpabiling kami pipila ka adlaw niadtong syudara. Sa adlawng igpapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba kay naghuna-una man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pag-ampo. Nanglingkod kami ug nakigsulti ngadto sa mga babaye nga nagtigom didto. Usa niadtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtum pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibok niyang panimalay. Unya, iya kaming gidapit. Dili kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtotoo sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibad. Usa ka adlaw niana, samtang nagpaingon kami sa dapit nga ampuanan, gisugat kami usa ka ulipong babaye nga gitugahan sa yawa ug gahom sa pagtagna sa umaabot. Tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran sa mga tawo, nakasapi pag-ayo ang iyang mga agalon. Misunod siya kang Pablo ug kamao nga ug kanamo nga nagsinggit, "Kining mga tawhanang mga sulugoon sa labing halangdon nga Dios. Nagsangyaw sila kaninyo sa mensahe sa kaluwasan." Iya kining gibuhat sulod sa daghang mga adlaw hangtod nga gisamukan si Pablo ug milingi kaniya ug giingnan ang Espiritu. Sa ngalan ni Hesukristo gula gikan kaniya ug migula dayon ang Espiritu. Sa diha nga ang mga agalon sa babaye nakaamgo nga dili na sila makasapi, gidakop nila si Pablo ug si Silas nga gidala ngadto sa hukmanan. Kunya, sa didto na sila sa atubangan sa mga maghuhukom nga Romanhon, ang mga agalon sa babaye miingon, "Kining mga tawhanang mga Hudiyo ug nagsamok-samok sila sa atong syudad. Nanudlo sila mga pagtulun-an nga supak sa atong balaod ug gidid-an kitang mga Romanhon sa pagsunod niini. Miapil ang mga tawo sa pagdagmal kanila ug gigisi
sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo ug ni Silas, ug misugo nga bunalan sila. Human sila bunali, pag-ayo, gibilanggo sila og gisugo ang gwardiya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa, gibutang sila sa gwardiya ngadto sa kinasuokang lawak ug gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabii, si Pablo ug si Silas nag-ampo ug nag-awit og mga pagdayon ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya, sa kalit milinog og kusog ug nangatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinubyanan sa bilangguan ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niyag ng layas ang tanang binilanggo. Busa, gilanit niya ang iyang espada aron maghikog unta. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, ani ara kaming tanan. Busa, ang tinubyanan sa karsil nangayog og suga, unya misulod siya nga nagdali og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya, gipagawas niya sila og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay." Unya, siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan niya sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabion, gihugasan sa tinubyanan sa bilangguan ang ilang mga samad ug gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya, gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Sa pagkabuntag, ang mga maghuhukom nga Romano nagsugo sa mga opisyal sa kapulisan nga buhian si Pablo ug si Silas. Busa, gipahibalo sa tinubyanan sa bilangguan si Pablo ug si Silas nga nag-ingon, "Gipabuhian na kamo sa mga maghuhukom ug lakaw kamo uban ang kalinaw." Apan mingon si Pablo ngadto sa mga pangulo, "Gipabunalan nila kami sa atubangan sa mga tawo bisag kami walay sala ug mga Romanhong lungsuranon pagayod. Unya ila pagyud kaming gipabilanggo. Kung karon buhian lang kami nila sa tago, ug karon buhian lang nila kami sa tago, dili kana mahimo. Kinahanglan nga sila gayong mga Romanhong maghuhukom ang moanhi dinhi ug maoy mopagula kanamo." Gitago kini sa mga pangulo sa kapulisan ngadto sa mga maghuhukom ug sa pagkadungog nila nga sila di ay si Pablo ug si Silas mga Romanhon nga lungsuranon, nangahadlok sila. Busa, nangadto sila ug nangayog pasaylo kanila unya ilang gipagula sila sa bilangguan ug gihangyo sa pagbiya sa syudad. Busa, nanggula si Pablo ug si Silas sa bilangguan ug nangadto sa balay ni Lydia. Gikakita nila dito ang mga kaigsuonan ug ilag gidasig sila. Ug unya namiya si Pablo ug si Silas. Mga buhat kapitulo 16.